tulong ni ato karon dinhi sa luyo sa atong simbahan diri sa Buntawan. Gahimo ta sa pagpanglimpyo dinhi ng salog at ng banwasan. Banwasan nato ni ato sa part sa may kusina diri sa luyo sa simbahan. Okay. Mao ni ang luyo sa simbahan sa Buntawan dinhi. Ang gilimpyuhan bisyo og panglimpyo. Ay umaabot nga panagtigom dinhi sa banwasan ang salog, limpyuhan. Banwasan sa to ang Mother G ang salog. So diret po ta dapit to pong limpyuhan ning ipang taihan og mga kanding. Nalang malimpil-limpyo pod. Silhigan taig na kanding. So mo ni ang palibot din sa simbahan. Sapa na diha. So diha ang simbahan. May mga bangko. So bisita karon sa pagpanglimpyo dinhi. Ito po limpyo ng mga plastic. Ni isang bisita karon dinhi. Ano ni atong masalog ni. Ang malimpyo. Banwasan, silhigan. Hawan-hawan na. Parang umaabot nga Sabado, doon na panagtigom din tawag ka fellowship. So, itong prepare atong palibot, itong gilimpyuhan. Karon hay agputan ahon ang palibot. Hay agputan ahon ang palibot din So, ano yung sulod sa atong simbahan. So, relax at tagamay. Relax at po tagamay din Nagpilihan na. Mato. Ito ni banwasan og tubig. Hindi na ni banwasan na nagtubig na. Or hindi pa nagkanding no. Ug basa di man na sila no. Banwasan na nagtubig. Basa di man sila no. I-plaster ang tab mo ang tab mo ani. Taga. Hindi. So og dili basa ani man nila. So atong sa buwag og tubig ni salog. Aron dili man yung mga kanding.